Sa sumpay ato mga kaidol sa Levitico 19 ug 20 tudling 17 ngadto sa 18. Kung may kasilo kamo sa inyong isig katao, prangkay siya aron dili kamo makasala, ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong isig kadugo. Higugmaa ang inyong isig katao ingon sa higugma ang inyong isig katao ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo, mao nang angay jud higugmaon ang inyong isig katao mga kaidol. Sama sa akong paghigugma kaninyo,